Wow! Oh, nag-receiving naman ni oy. Si Daniel. Isa. Sige, let's go. Hi guys, magluto meron ng utang na tinunuan guys. Tigoldo. Ma. Meron guys, magtuno mi og kalabasa, okra og kabunggay guys. Ani among sudanon sa paniud ko. Aw ba na pa ako ang kumari. Ay, manok. Ay, manok ni doon. Ibigay kong luyo guys, oh, kay adaptin mo sila sa dagat. Ay, kadaghang manok diri. Magpaihaw man imong manok oh, kini duol. Sago na to ani atong kuan. Luto. Iwak mo. Luto na kas kalabasa guys. Naglunod nimi sa mo ang lamas guys. Mga unta karon guys, igluto ani. Sama magbukad ko gawa. Lagi dahon ba no? Bukad ko. Pwede na sad.
Lasa baan nila guys oh. Nagbutan na din may kamunggay ani eh. Masustansya. Sustansya daw may kay. May na lang. Kaya naguli sa... Oh, bad words. Na? Kaya? Sige, sige, go. Naglunod na sa permerong tono. Fresh na fresh from my farm. Pakuha kas video. Sakit lang. Hi. Magbuhat mi kanang kuan guys para amo kaya namin mga on. Para pa ginamos eh. Ginamos guys oh. Yun ay pinaka nilami ang katong pinaka-mouse yun. Baka mura na pagmumot. Kabayran. Grabe sana pabayran yun. Ato na punta ng bayran ba? Bro, ala cellphone na lang cellphone. Maniod to. Hi! Kapin dagat. Among lab-lab oh. Lab-lab. Angol kayo sa kamera eh. Ana siya. Asa mo tong anak ani mo? Asa man to? Asa man to anak? Angkol. Ah. Bisayaw sayaw. Oh, TV shirt. sige. TV. Ayun, jump. Hello.